Ipailawom sa training sa Technical Education Skills and Development Authority, TESDA ang mga persons deprived of liberty kun PDL sa Isabela City Jail. Tudluan sila sa bread and pastry making, garments, carpentry, masonry, welding, electrical ug agriculture. Sa tumong nga mahatagan og kahigayunan ang mga PDL nga makakat-on og laing-laing pamaagi sa panginabuhian aron ila kining magamit kung ugaling makagawas na kinigikan sa prisuhan. We are providing a TVET program sa entire province, no? At ang pinaka-focus ng ating programa ay yung mga client na hindi graduate o hindi dumaan sa formal na edukasyon, no? That's why ang ating particular na mga target ng mga kliyente ay yung mga tinatawag na PDL, no? Yung person deprived of liberty, halimbawa, no? Ang programa kabahin sa gipirmahang Memorandum of Agreement tali sa Provincial Training Center sa TESDA o Bureau of Jail Management and Penology sa Isabela City. Gitinaw ni Pisingan nga ang programa sa TESDA abli alang sa tanan sa gustong makakaton hilabi na sa mga walay trabaho, PWD ug mga out of school youth. Matod pa ni Pisingan, sulod sa duha ka tuig gikan siya milingkod isip Chief Administrator sa Basilan, sobra 2,000 na ka mga individual sa Basilan ang ilang nahatagan og NC2 certificate nga karon duna nay mga trabaho ug kaugalingong negosyo. Pwede silang pumunta rito sa training center natin. We are located at Jeras Road, no? In Barangay Sumagdang. And then lahat ay pwedeng pumunta at mag-apply. At ang pangako natin ay wala kayong pipiliin, no? They could come, walk in and fill up forms, and if they qualify ay matatawagan sila at makaka-train sila. Misaad usab ang Bureau of Jail Management and Penology Office nga siguraduhon nilang luwas ang mga trainers, trainees ug mga gamit mentras magbansay ang mga preso sulod sa jail facility. Matod sa assessor sa TESDA, dako ang kalahian sa makatunan kung moagi og eksaktong training ug dali usab makatrabaho kung dunay TESDA certificate nga makatabang og dako sa mga detainees sa ilang pagawas sa prisuhan. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.